sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dave. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I don't have the heart. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City nga matatampo nagdasangan nga Dave. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, nakakita ka sa kung... Unsa naman sa Dave? Anong suko mo ka dayon? Kisa may dili masuko. Ngay kamay mo patakag butang si mo mga butang, unya ako may pangitaan nimo. Mawala ka na hinungdan? Unsa? Aryan, kaila mo nung ko nimo. Pero ambot, wala ako makaila sa imong batasan lately. Dali na kay ka masukon ako. Dave. Unsa kag mamahuway sa ta? Unsa? Aryan, minyo na ta. Karang pa ta mag-ingon ani? Cool off ra kung gipangayo. Maura na. Aryan. Unya, anong isugot mo sa ka? Ang naman ako siyang pugson ba? Oh, ikaw. Ikaw may nakilas mong asawa. Siguro alag ha nga, di na padong sa panibuwag. Pa. Ay, hindi mo ko makatuog eh. Mag-Facebook ako para tukaon ko. Nagbakasyon di si Aryan. Murag happy ra kay siya, bisag wa ko. Sa may umay mo. Ako lang ginoon na siyang pasagdan. Di sana ko siya sa mukon. Mo ni bato mo? Hindi ba kinatuglayan nito? Dili nga na anak si Aryan bay. Kanang pabakasyon niya, gibuhat na niya para sa iyang kaugalingon. Takay ba, uy? Ikaw, sikag paabot niya din eh. Ya, samtang siya. To, lingaw kayo dito sa kwan. Bay, may mo ba? Ayaw ko gawi nga kung huna-huna. Dako kong pagsalig ni Aryan. Aryan, Hi. kanusta ka na uli? Gabi pa. Lami na kayo mong tog, mao nga. Wa na lang di ka sa muka. Mo ba? Mingaw kay ko nimo. Kimingaw sa ko ni mo, Dave. Ay pa. Nagaya ni mo na uli ay. Sorry, babe. Stress lang yun kayo ka lately, mao nga. Di na kinala mo explain. Nagasabot ko. Dave, gusto ko magsugod og balik. Yes, ako sad na.
I love you. I love you too. Mayo ra ang resulta sa inyong call-off nak. Opa, na-realize na mo unsa na mo ka-love ang usag-usa. Kana, mo importante, pagmahal o pagsalig sa usa. Anniversary na namo ugma. Puro man may duty sa adawan. Aw. Ako lang siyang i-surprise sinig uli niya. Wow! Napakipakandila-kandila og mga buwak, ha? Romantic good, Annie. Siyempre, anniversary ko na to. Happy anniversary, babe. Happy anniversary. Oh. Naakay laing invite, babe? Recorded by X Thunder Gaming. Hi. Naa si Aryan? Roda? Oh. Oh. Uy, nagunsa mo ka din eh. O, yun sa mo pagkatultol din eh. Nalimot ka? Nihatag man kasi mong address na ako. Hubog na gid siguro kaayo ka adto. Babe, si Roda, nakailan ako sa akong gistayhan na tong nag-out of town ko. Roda, akong bana, si Dave. Sorry kaayo nga. Wa ko magpahibaw nga mo ani ko ha. Wa na lagi wa na ko'y laing mahuna-hunaan nga kapangayuan akong tabang. O, sa man din nahitabo. Kinagmala na sad ko sa kumbana. Dali sa, sud sa. Ano lang tayo mag-story sa sud? Okay ra ka din sa kwarto? Okay ra, uy. Thank you kaayo, Ariana. Dave. O isa pa yan. Sige, biyaan ka na mo din niya. Dami bagay si Aryan. Mupangan ako. Aron makaluto ko pamahaw na mo. Hi. Ay, hala, sorry. Okay ba nga nagtuwalyara di ka? Ay, okay ra, uy. Ako may angay mag-sorry kay wa mo ko'y danga si Nina. So, while gilabhan ako nga akong si Nina, gigamit sa Nina ko to alya nga gipagamit ni Ariana ko. Nakaluto na day ko. Dali, lingkod kay timplahan ti kagapi. Oh. Ya, gwapa. Baka kuno kayo kung muingan kong di. Seksibo kayo. Iko'y bay. Papawaan niya bay, samtang wapa ka makasabay. Amaw. Di na may taboy. Kamao kong mo kontrol sa akong kagalingon. Og loyal ko ni Aryan. Mau ba? Madugay di ka guli? Sige, sige. Ako na lang mahibaw din eh. Bye. I love you. Si Arian to? Padong na si Uli? Di pa. Overtime pa ko na siya. Ay, sayang. Makigiinom unta ko. Ay, wa siguro siya kay bawo nga birthday na ako. Uy, mau ba? Dali. Sabayan ka. Mag-inom ta. Kanya mo to. Palayo lang ko. Hoy. Uy, naunsa ka.
Sige raw ko kagisi dihaw niya. Nanutukan ako. Mahilis pa ako, ha? Oh. Tama. Dulo kay mong naong. Palayo lang. O nagdili ko? Isa na ka. Anayatis na. Ing na bitaw tika. Hubog ka ba yoy? Huwag ko makapugong sa kong kaugalingon. Huwag ka pugong. Unya. Mori mong iraso ni Arian. Ha? O pugong. Huwag ko'y plano sultihan siya. Mahadlo ko nga mawa siya na ako. Bay. Bay, nani mo kong USB no? Ha? Ay, hala, oo. Nanay, bilin bes bay, bay. Iyay, gimitulong Overtime na na ba ako ko na. Ako na pito sa inyo, bay. Ah, sige, sige. Ako lang tawagan si Arian nga muhapit kas bay. Di man makontak sa Arian. Basing naluba to niya nakatuog. Ay, noon. Eh, baho naman sa to siya nga, overtime ko karon. Oh. Hello, bay. Di mo ako makontak si Arian. Nanakas, bay? Bay, puli ka na yun, bay. Padali. Ha? Sa, nga naman. Saan na ito po? Basta, padali lang, puli lang. Bay, ano ba naghupo-hupo mo ka des gawas? Bay, Lilia. Lilia, ho. Tagagay mo nuno. Murag hubog si Ariel o si Ruda, bay. Oh. Ngano day? Sa may problema na bay, kung hubog. Naglingaw-lingaw ram na sila. Tara na, manood na. Kudiyot siya. Wata-wata. Oo nga naman. Tarawa lang. Ay, siya bay. Oh. Oh. Nga nang nag-case mo na silang duha. Usay bote, pasabot eh. Dave? Sultihira ko gusto noon. Kinsa man gyud si Ruda sa imong kinabuhi, ha? Arian, nga nung naabtan ta mong duha nga naghawk? Wa may relasyon. Pero pila na kahigayon nga na inahitabo na mo. Utsa? Tumboy ka, Arian? Dave, sorry. Mauwa ako sa kong kaugalingon atong higayon nga magsigit og away. Kay naglibog ko na ako. Dili ko sure kung love pa ba ti ka o dili na. Oh, Og dito na ko nahibawaan nga mabahay ng akong gusto. unsa? Ayaw na ko pagsuko-suko, Dave. Total, nitilaw sa bitaw ka na ako. Ha? Unsa? Hubog ko ato. Ha? Gituyo ko ni mo pagtintal, no? Aron magbuwag mi ni Arian. O kamo na mo'y magkadayon. Dave! Pwes, hatagan ta mo sa inyong gusto. Sige, imo na ako asawa. O Arian, ayaw nagpakita na ko. Giluod ko ni mo. Your face is beaming. You say you've been around. Naibaw ko nga nakasabod ko ni Arian, pero wato na ko tuyo kay hubog man ko. O gimahaya na sadto na ko. Pero ang gibuhat sa kong asawa na ko, tinuyuan. Mangwa ko magduha-duha sa pagbiya niya. Di na nakutob, og daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City sa awit nga ngayon. Awit nga naghan, I don't have the ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada
sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpanulat.